karon guys, ugma guys, 23 na guys. So, birthday tayo nako guys. Unya, ang among hikay guys kay spaghetti og baboy. Muna guys ang among kanang handa kay birthday man ako guys. Kung birthday na kay ugma man. So, ikagabi akong birthday. Ikagabi guys, maghikay mi kay si mama si papa maabot na. Kay ako mag-eskwela. So guys, birthday din ako. Guys, ikaugma guys. So, wala yung bisita. Kay, wa may kwarta guys. Nya, wa sa ikahikay. Kay, gamay raman jud guys. Kay, gamay raman kay, wala sa kwarta. Kay, ibayag sa tubig guys. Tubig sa kurente guys. Sa kurente. Oh. So, mauaday na guys, no? Na, kanang kuan guys, kay kaugma birthday man ako. So, birthday man ako sad, pero ang kuan ra namo ang sudan ba? Spaghetti ra og kanang baboy. Baboy sinugba. So, lami kayo na guys. O niya. Lami jud kayo ng baboy guys. Kanang handa ba? Pero di lang ta makahikay og daghan kay wa man tay kwarta. Gamay ra atong kwarta guys. Muna dira. Mahurot kay magbayad. Magbayad sa munang dili na lang jud mamalit-palit guys. Kay example kung natay utang unya atong gipalit sa atong birthday. Unya watay kwarta, nahurot na. Unya maningil dayon. Maningil dayon ang kolektor. Unya insaong na tana. Kay basin makautang na sa tagbalik kung natay paliton. Kay nahurot naman. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye. Thank you for watching.